Ako dahil si Miss D, kini ang distance lessons in Cebuano. Magbinisayan ka. Ang atong pagatunan karon ay ang multiplication of rational algebraic expressions. Andam na? Before ta magpadayon ang saan pag-multiply ang rational algebraic expressions, ato sang reviewon kung unsaon pag-multiply ang fractions. For example, number 1, 2/3 times 4/5. Ang una natong buhaton is ang pag-multiply sa numerators o ang pag-multiply sa denominators. So, mahimo siyang 2 times 4 over 3 times 5. Kung naay factors na pwede natong makancel, atong i-cancel. Now, sa atong example dinhi, wala may makancel, sumudritso ta sa answer which is 8 over 15. Next, 1/3 multiplied to 3/4. Again, atong i-multiply og largo ang numerator ug ang denominator. So 1 times 3 over 3 times 4. Kung nakabantay mo, ang 3 kay common. Therefore, makancel nato ang 3. So, ang final answer is 1 over 4. So again, giunsa nato pag-multiply? Una, atong gi-multiply ang numerators ug ang denominators. Ikaduha, i-cancel nato kung unsa man ang mga common factors para atong ma-simplify. Ug ang ikatulo, isulat nato ang final answer. Ug karon, atong i-apply sa rational algebraic expressions. Example number 1, 2a over b squared times b over 3c. Una, ato i-multiply ang numerators. So 2 times a times b over, di ba ang b squared kay b times b times 3 times c. Kung nakabantay mo, ako na lang sang gi-factor daan para makita nato tarong kung unsa man ang mga common factors. Nakita nato na common ang b. Therefore, ang atong answer kay ang nahibilin na 2a sa numerator over 3bc sa denominator. So the final answer is 2a over 3bc. Number 2. The given is 3a squared over a plus b multiplied to a squared minus b squared over 9a cubed. Again, ato sang i-multiply ang numerators, dayon i-multiply nato ang denominators. Para dalira nato pag-simplify, ato na lang i-factor daan. So, mahimo siyang 3 times a, dayon ang a squared minus b squared, kay difference of 2 squares man siya, so ato siyang i-factor as a plus b times a minus b over ang a plus b. Kung nakabantay mo, akong gibutang og parenthesis since binomial man ang a plus b times, di ba ang 9 kay 3 times 3 ug ang a cube di katulo ang a. So unsa man ang mga common na factors na naa sa numerator ug naa sa denominators? Mao kini ang 3, ang a, another a, ug ang a plus b. So ang nahibilin mao'y atong final answer. Mao kini ang a minus b over 3a. Ug mao na atong final answer. A minus b over 3a. Number 3. Ang given kay 3a plus 9 over 3b multiplied with b squared over a plus 3. Again, ang una natong buhaton is to multiply the numerators ug ang denominators. Kung pwede, ato na lang sad i-factor ang pwede ma-factor para dalira natong ma-cancel ang common factors. Kani siya kay pwede ma-factor using GCMF. Ang 3 ug ang 9, ang common factor ay 3. Therefore, mahimo siyang 3 times the quantity of a plus 3 ug ang pikas kay b times b over 3 times b times a plus 3. So, makita nato na kani pwede makancel, kani pod pwede makancel, ug kani
pwede makancel. Therefore, ang final answer is B over 1. And again, pwede rin na siyang B. B is the final answer. Number 4. Again, ato i-multiply ang numerators o ang denominators. Kung pwedeng i-factor daan, i-factor na lang sa nato. So, we have 2 times B times C times A plus 2 over, kani siya, pwedeng ma-factor nato using general trinomials. Mangita ta og factor sa 2 na kung atong i-plus, mahimong 3. 2 times 1 equals 2 and 2 plus 1 equals 3. So, ang atong gamiton kay 2 and 1. So, ang factors niya kay A plus 2 times A plus 1 times 2 times duha ka B times C. So, ang 2 makancel, ang B makancel, ang C makancel, hasta ang A plus 2 makancel. So, naibilin kay 1 over 2B times A plus 1. Or 1 over 2AB plus 2B. Ato rang i-distribute ang 2B sa A plus B. Ato rang i-distribute ang 2B sa A plus 1. Number 5. We have A cubed minus 8 over A squared plus 2A plus 4 times 1 over A minus 2. So again, ato i-multiply, kung pwede i-factor na daan. So, ang iyang pattern kay, kuhaon nato ang cube root sa A cube which is A. Kuhaon nato ang cube root sa 8 which is 2. Then copy the sign. So, diri is A squared plus 2A plus 4 over A squared plus 2A plus 4 times A minus 2. So, therefore, makancel. So, wala rin ibilin. So, it automatically, that's 1 over 1, or the final answer is 1. Ug mao to ang atong lesson. Hinaot nakasabot kamo. Hangtod sa sunod, like and subscribe!